Grabe ang pagpangita ay leader sa Kingdom of Jesus Christ. Wala gyud siya mo surrender, tuwa sa langit nagpahayahay. Amigo ko nga anak sa Ginoo, siya gipangita kay daghan siya kaso. Dunay patong siya nga minilyon, wala gyud makit-i nitago hangtod karon. Nagkabuang na gyud ang kapolisan tungod ni Kibuloy, grabe gyud kagamhanan. Og daghan kaniya mo dipinsa, iyang mga tawo nga kusog maninda. Kuyawanta basin gyud og masuko, kini si Kibuloy nga wala pa mibuto. Usara gyud ang solusyon ana, iyang ato bangon kung wala siya'y sala. Pagkagamit sa iyang alipores, kusog pang mga way sa atong mga pulis. Dipinsahan nila ilahang amo, nga sanop gagkaroon nga tago-tago. Hangtod na ni September, wala yun mi surrender, sige tago sa iyahang bangkir. Ang iyang mga tawo giatngan og maayo, giampuan nila og tudo. Nangaluya ang mga kapulisan sa sigig pangita sa sulod sa compound. Nanawag og nagpatabang sila sa panggiitan nga si Detective Conan. Ang PNP dili sila mohunong sa pagpangita sa pastor nga gwapuhon. Ang kakapoy ilang giagwanta, aron si Kibuloy madakpan nila. Grabe pagkadagan na sa nangitan niya, tungod 10 milyon ang makwarta. Pero perting isuga sa nagsuporta niya, uban may comment sa akong kanta. Naglibog na kung unsa kini siya, ang uban kay nagduda ni tago ilam yuta. Kay nakitaan puno ang hungawanan, tubo ang gigamit kunya kini kay gitangtang. Nagduda na dudang kapulisan, tungod dunay heartbeat ilang namatikdan. Naalipat kini silang tanan, kay ang nigawas si Jose Marizan. Na-surprise ang kadaghanan, si Pastor Kibuloy dugay pang madakpan.